Basta baby girl, excited na ko sa resulta sa DNA test niya. Resulta? Nana ang resulta! Bida-bida na po! Gusto mo exposure? Ako ba sabi? Ang resulta. Ding-ding-ding-ding! Ay, may exposure. Dito na kami. Ako may sikat. We deserve the truth. We deserve the truth! Truth? Ano ang truth? Damo na deserve ni mo pasikat! Mama! Mama, Ilim? Ilim? Baby girl! Let me explain. Explain? Unsa ba may mong explain, Mr. Lem? I-explain na ko kung unsa mga nahitabo. Sa pangitabo? Pangitabo sa imong kagahapon? O lagi, ang panghitabo sa akong kagahapon. Dawat raman unta to na uilim kong isa ra. Pero anong duha man? Time sa dili pa sure ang isa, ay actually, dili pa sure silang duha. Whatever, Ilim! I deserve an explanation! I deserve an acceptable reason! Baby girl, tanang butang na ay solusyon. Munang, solusyon na nato. I think it's over, Ilim. Gusto na. Sitting in silence like 4 feet apart, and there's so many things. Baby girl! Nak, si Pati, ayaw libat ni Bati. Look is he, ang baby girl ni Mr. Lam. Now, do you feel what I feel? You feel horror, right? Linda Booker! Baby girl, okay na ka? Mr. Lam, mura na simutan ako nga dili mo okay si mong baby girl. Murag na pala yung baho. Ikaw biday nak. Linda Booker! Nadili mi okay. Kay tungod ra sa gihatag ni mga kasamok. So ako pasamo karon Mr. Lam? Kato nabuntis ko. Ha, imo kong gibungguang. Tanan ka sakit akong anak na kadawan. Og kato nagsugod na kagbiya sa mua. Imong anak na kadawat og ngit-ngit nga kagmaon. Mauna na anak ni Mr. Lim. Eh, kapangit. Gilo mo, maniida ta. Linda Poker, akong sustentuan ng bata pero ayaw paghatag sa ako ang problema. Wow, wow, wow. Problema? Baka nagunaw na sa mua sukan imo ming ibiyaan. Kinsa na mapud na. Another consumption na naman. Shhh, maniid lang ta. Butina mare. Nagunsan man po ka diriya. Hello mga pangit! Nagpa-exposure na ba siguro na? Na ako diri aron magpasustento ko sa akong anak! Sa stinto. Unsay anak. Oh, nalagi na ang gingon ba? Hoy, butina mare. Ayaw si patakag istorya dira. Wala ako nagpatakang istorya, Mr. Len! Kay liwat ka di mo ning bata! Ami, utong ko, utong! Bago ba kay kanikaon niya niya? Awa, liwat kasi mo ang anak! Anong niwata ka dyan mo yung limang? Lo, ang batasan ug ang niliwasan. Perti yung liwata sa kuha. Diba? Mutuod japat ka sa kuha. Ani na lang baby girl. Dawato na ko ning anak pero kana siya. Dili! Nak! Gisalikwa na sa iyong papa! Maunit ni Mani, Mr. Len! Sa episode 4! Manimalos me!
Unsa kay may tabok ang baby girl Klythe og Mr. Lem nga nagpakita si Botina Marie uban ang iyang anak. Og sa episode 4, mobalos bakaha si Linda Poker at tangi ning atong sugilanon, Linda Poker.